Hello mga kapapa, so for today's video, so as you can see, diba, arang inita sa panahon, arang something very, basta mabuang kas kainit sa panahon is because hapit na ang summer. That is why, naami diri akaron kay Doto mga ligo mi karon sa sapa. So, makita ni Joko asa kung sa kanindot ang among sapa diri sa probinsya sa Pangilibagon sa Relate. Sana all. Okay, so karon magdung-an taog tuan mga saging, mga usa pa na diha kanang sa usa pa na mo dong-agon basta. Karon maghaling ta. So dapat kay init man ang panahon noon, siya maligo man tano. So dapat jud nga naata skincare. So nagamit ko og sunblock. Okay, so ang first step sa paghaling so mo na siya ibutang na ang mga sugnod. Hindi ko man, dapat nakaposporo. Kung sa'y gamito, hindi mo uwa kaposporo bayot. Dalian ang kaldero di habi. Pero ang paghaling ha, dili magtanga-tanga. Okay na. So dapat po, ang sugnod ninyo, ugang-uga ang sugnod. Kaya og basa bayot, dili mo. Basa na gani ko. Biglangan-langan gadyo. Uy, ija pa man siguro gipanglanlan ang saging daw wapay giluto. Ang tubig? Dili, taatawa ra. Okay, so naa na. Okay? So man ang among saging. Later. Nga man na magluto og saging, imong saging iluto ro, sunod. Yeah, saging. Among saging. Okay, so daan ang among saging. At sa ko video baby, kay bawa pa minahuman. Wow, galing, gwapa ka dai, gwapa ka. Di ba nangutan na ka na gwapa ko dai? Anja. Gwapa ko no dai. Karon ko ning tubag, nilalawag mo. Okay. Anong mas para yung ka pero sa uban, lami ko. Tagay ko rason nganong puti na ning coke. Pareha ra gud sa imong bugan. Baga sa wasapa. Ay, inita ba ang panahon, so dapat maligo sa pagsapa karon. Oo. Uy, nindot kong dito. Jun, nahimo na magang nahimo na magang kabo. Grabe lang budak. Jun. Jun, ngano man na Jun. Ay, Oh, torale. Later. Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is stick a shaking off of me and it'll. hello, what's up sa mga kaalak? Okay, so for today's video, di ba? Ganihan, nag-chika-chika ako ganihan kay mga ligo mi. So karon, di alam mi sa sapa. So mo na ang sapa. Tingnan na kanit ang sapa ha. Okay. So labinag na ako, mas ugapa ko. Okay, so karon kay arong malingaw miss among ligo-ligo diri So among batuon ang katugtuan dito. Di ra kita mo? Ako mo kita mga buta mo tanan. Okay, so amo na batuon. So okay say makaiguan na matumba to sa siyang white nga cup. Og matumba to sa siyang white nga cup. So maoy mo daog. Pilis na mo either okay say lumsan. Hala na ego na ako dili si Chow, si Chow ay. Makita ta diri ko. Ako na magita lang. Patigom daan o kamo para sa Yes, di ba nagtutugag ka kayo ng sayo? Kadugay mo utong. Uy, na ko'y pisong nakita. Maoy madaog. Unsa ang price ana? Lobto ng price. Okay, 1, 2, 3, go.
Uy, saling no. Lumsan! Oy, ako dahog. Sige, sige. Okay, so next game is pinatas anay og bato. Pinadaghanay og patong sa bato. 7, Seryoso ni. 10. Bukos mo nila. Oh, yala, lagyangan, libungan ni ngangin ba? Hindi naman ako kaya arong-arugan, no? Parang ito tayo napakapusto. Sinilin daw! Yan ah. Yan na ija. 11. Isa daw. Okay, gawin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11. Diyan sa matong mechanics na naman siguro mo daog. The next day. Hello mga ka-Fabo! So for today's video, tabi. Busyag. Kasi wala itong mabilahan diri ah. Okay, so naatay buhaton. So, ang atong video karong adlaw will be the fucking battle challenge. What? What are you talking about, man? ang spin the bottle challenge di ay. Sorry. So weird. Nami chicken, sili, water, rice, caldero, Kanon nagaliro. o kanon na caldero, lemon, and of course harina, and then the coconut wine. So gikan pa siya sa United States of America among gikuha ning among coconut wine. Kaya man diri sa Pilipinas. Ang galing. Okay, so karon arong naatay pang spin. You know what is spin? Basta wala na. So among ibutang ang among coconut wine. Kay mahal ni siya. Tag 500 pesos ang ingani ra gyud kagami. Alami ang coconut wine. Thank you so much sa nag-sponsor ha. Okay ng mga bata mo og sili. Dami sa Boracay. 2, 3. Malira. Ay, ang malay naman. Lemon, dapat kanon siya ng lemon. Kanon siya lang maapil pakpak, kanon. Kana. Uy, ganyan. Wow, baka gwapa naman na dahi. Yan ang naluto. Rice. Lemon. Ako ano yan? Kapatro, mami ka mo nangamatay na mag-uban good. Uy, manok! Manok! Wala, uy. Hindi ko mukha ulit sili. Hindi ko mukha sili, ba? Uy, challenge na po. Hindi ko mukha sili. Kaya na na. Hindi ko mukha sili, ba? Thank you sa thank you. Thank you na. Ikaw? Nice! Sana all! Nalami yun. Salamat, chicken. Naikuan ka ng sauce. Ano yung sauce tayo? Ano ba? To, gibot ta. Dagito to. Yahay. Kaldero bayot. Kaldero. Batang may Wow, perfect arang lami ang. Chicken, ba? Mamanda. Sumangil. Gusto na. Chicken. Salamat ako ang bumuto. Chicken. Sili. Gaan ka naman. Oh, sili na. Really?
Pilit agaman. Harina. Ikaw tuloy ko si mga kalingon dahil. Game. Hira. Oh, hari na po na. Harina. Hala, pala kulira. Yes. Ayan na. Na naman yung sad ball harina kayo. Kasi balanan pa ani. Lagyan na. Ayan! Lagyan na po yung wala na naman. Go, go, so. Ano ulit? Gaon. Ay, rice. Baba, uy. Aman si. Sili. Tuba na po noon. Go! Bungan mo rin. Next. Luto na po. Oh, da. Unang makako. Priya. Ay, tubig. Now. Makaligo na midiri sa pa. Okay, kay panggusla na ako pa na oy. Ikaw rin gusla. Ako kay gutom na bitaw ko as in fairness mga una tabi. Sa tingog sa pa ba? Alak. Naong na ho. Naong sa laban na ho ha. First is papa. Bud. Tambod. Tambod kaya nagbaba. Bao sunod. Ang sigwil. Dapat Sigwil. bao nga cute. Labadyan. Ano sa ang labadyan? Sunod, balyana. Iho. Zumbi. Ah, dolphin Dolphin. din. Kay ko ano yung dolphin? Gano'n ka sweet. Mara Oo. sila. Ano sa Sweetog na ako. Sa mga sa dolphin? Taas naman to. Pagi-pagi. Ano sa malang pagi? Basta kay pinalapad agnaong niya ng pagi. Nagutungan. Dili diha kumukos ako. Parang wag fish yati. Wag fish yati. Seahorse. Masa ba Oh, seahorse. Oh, sige hipon. You didn't have to cut me off.